Pipila ka mga talisay nun nga nanimuyo haduol sa baybayon, mihikling na sa ilang mga panimay tungod sa kahadlok sa posibleng kadaot nga dala sa bagyong Tino. Ano ang report ni Fem Marie Dumabo? Palihog, pagdala lang sa mo sa inyong panihod ko, manihapon sa mga dawa, ang barangay na mong sa inyong pamahaw. Palihog, pagdala sa inyong mga importanteng damit. Nagrekorida na ang mga sakop sa barangay disaster sa barangay Poblasyon Talisay City aron pag-awhag sa mga nanimuyo daptin sa dagat sa paghiklin na samtang hinay pang uwan nga nasinati. Linaw pa man tuod ang dagat, hinungdan nga ang uban, nalingaw pa diha sa ilang paglangoy-langoy kaganihang udto. Hinuon matod sa mga molupyo nga karong hapon mo-evacuate na sila. Gani ang uban kanila nagpaabot na lang sa sakyanan sa barangay nga muhakot kanila paingon sa evacuation center. Matod nila, natagam na sila atol sa pag-igo sa bagyong Odette niadtong 2021 diin nabanlas ang ilang mga panimay ug nabutang sa peligro ang ilang mga kinabuhi. Amo panggi kuan ang kuan mo tiyo ba na diri? Kisa man ka nang Nadiri. Di lagi kalakaw. wala inyo nga ipauna. Oh, wala pa may mual sagod, nagkuan pa man. Paabot na mo kasakyan. Oh, arira na mo sa Sam. Di mi paabot sa unos kay pareha sa unang kuan niya. Tanong sa Odette. Para Tagam na ta? oh, tagam na oy. Bakwit na. O sa oras sa niya pahawa. Mga alas 10 sa buntag, karong buntag. Oh. Di mo nang ipa-safety. Safety lang daan kay kuya ra ba kay ni? Sentro ra ba ta sa Bagyo? Mo na mangandam ta daan. Natagam na ta atong. Katong audit mo na. Kapatoy kabalhinan kuya kay to wa pa daghang casualties nga to kung may kinaagi evacuation center. Hinuon mihangyo ang barangay nga magdala og pagkaon ang mga mo-evacuate karong adlaw alang sa ilang panihapon. Samtang ugma, abagahon na sa barangay. Naagid mi tanan, mauna magkuan mi sa panginahanglanon sa mga tao. Nya ay pang-asay na asa ang mga evacuation centers niya. Sila mag-provide sa ilang panggilingon. O niudto panihapon, niya ilahang mga habol, niya ugma kami mo provide sa pamahaw. Kaya nangumpra pa mo mi karon mo. Until tingali og kon maabtan ting paniudto ugma kay sa atong sa forecast murag sa ugma mo sa ilo naman no. Matod sa barangay nga karong hapon mopatuman na sila og forced evacuation. Adunay tulo ka evacuation site ang barangay Poblasyon. Samtang ang mga sakyan nga gamit diha sa pagpanagat ang gipahimutang na sa mas taas ug luwas nga dapit. Sakayan unsa man niya? Ako lagi pababaw kay panginabuhian ra ba to namo. Safety na Makuan niya to dami sa tumoy kuya kay wa nagi koy panitaan niya. Taga-adlaw rubi ko munagat. Samtang sa barangay Dumlog, ana-ana sa usa ka gatos ka pamilyahan o kapin sa 400 ka mga individual ang ni-evacuate na sa tulo ka mga evacuation center kaganihang udto. Usa na niinang Dumlog Elementary School. Matod sa usa sa mga kawani sa Dumlog Barangay Hall, nga sayo pa lang ni pahimutang na sila sa ilang rehistrasyon. Niadtong Sabado, nakigtagbo si Talisay City Mayor Samsam Gulya sa tanang mga barangay kapitan, mga department head, ilabi na sa CDRRMO, CSWD, City Toda ug uban pa, aron sa pagpangandam sa posibleng epekto nga dala sa bagyong Tino. Full alert usabang Talisay City Police ug alerto na usabang ilang quick response team aron mo patuman sa kahapsay ug kalinaw ilabi na sa mga evacuation site. So dili sa Talisay City is that we need to make sure na kuan man ang kanang di man gud to pwede i-discount na nay possibility nga kaning mga criminal elements will take advantage of the situation, no? So our anti-criminality teams are also in place. At the same time, our uniform personnel are ready na pod for any eventualities and full alert status na ta. Obanik Leofer Lumaya, Gogrod, Prado, Fem Marie Dumabok. Balitang Bisdak.